Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsunan ko ni Kristo karong adlaw, gipasidunggan sa simbahan sila San Andres Dunglak, pari o mga kauban nga mga martir, silang paghalad, silang kinabuhi. O garo may kitang andam nga musalmo tin santos nga misa ato karon hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa Kristo kaluy kami, Kristo kaluy kami, ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami, Ginoo. Kaluyan nun kita si Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, sinugdanan og tuburan sa tanang amahanong pag-amuma, giampingan mo ang mga balaang martir, Andres o mga kauban, diha sa pag-unong sa krus sa imong anak, hangtod sa pag-ula silang dugo, pinaagi sila mga pangaliya, dasiga kami sa pagpakaylap sa imong gugma, diha sa among kaigsuunan, aron nga maila kami, ug mahimo gayud nga tinuod mong mga anak, kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon ni Propeta Daniel. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Joachim sa Huda, misulong sa Jerusalem si Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia, o gilikusan niya kini. Gitugyan sa Ginoo si Joachim ngadto kang Nabucodonosor, uban sa mga galamiton sa templo sa Dios. Gidala niya kini sa Babylonia o gibutang sa templo sa iyang Dios sa tipiganan sa Bahandi. Unya gisugo sa hari si Aspinas, ang pangulo sa mga eunuko, sa pagpilig mga batanong lalaki nga mga Israelita nga kaliwat sa harianong banay. Kinahanglan nga sila gwapo, maayo panglawas, edukado og daghang nahibaluan, hait og salabutan, og may katako sa pag-alagad sa palasyo. Gisugo usab si Aspinas sa pagtudlo kanila sa pagbasa o pagsulat sa pinulungan sa mga taga-Babylonia. Adlaw-adlaw gihatagan sila sa hari sa iya gayong kalanon og bino. Mulungtad og 3 ka tuig ang ilang pagtuon. Og sa pagkatapos ni anang panahuna, kinahanglan mo atubang sila sa hari.
Pipila kanila napili mao si Daniel, si Ananias, si Misael, o si Azarias, gikan sa banay ni Huda. Apan si Daniel, dilibuot nga hugawan niya ang iyang kaugalingon pinaagi sa pagkaon o pag-inom sa gidulot kaniya. Busa, gihangyo niya ang pangulo sa mga yunoko nga tugutan sila sa dili pagkaon o pag-inom sa idulot kaniya. Tungod sa panabang sa Dios, gikaluyan si Daniel sa pangulo sa mga yunoko. Apan giingnan niya si Daniel, nahadlok ako sa akong agalon nga maoy nagbuot sa inyong kalanon og ilimnon. Kung makakita siya nga mas niwang ka kaysa mga batanon nga imong katalirungan, mamiligro ang akong kinabuhi. Unya miingon si Daniel sa mayordomo nga gitudlo sa pangulo sa mga yunoko aron pag-atiman kaniya og sa iyang mga higala. Sulayi kami imong mga sulugoon, sulod sa 10 kaadlaw. Hatagi lamang kaming mga kautanon nga among kanon og tubig nga among imnon. Unya, tandia ang among panagway ug ang panagway sa mga batanon nga nagkaon sa harianong pagkaon. Og sumala unya sa imong makita, buhata ka namo ang imong gusto. Misugot ni ini ang yunoko. Tapos sa 10 kaadlaw, nakita nga mas maayo silang panagway ug mas tambok kaysa tanang batanon nga mikaon sa harianong kalanon. Busa, wala na sila daliti sa mayordomo ug harianong kalanon, kundili mga utanon na lamang. Kining 4 ka batanon, gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo o kaalam sa pagsabot sa mga basahon, og si Daniel gihatagan niyag hiyas, paghubat sa mga pananahon og sa mga damgo. Sa pagkatapos sa 3 ka tuig nga maoy gitagal sa hari, nga paatubangon na sila kaniya, gidala sila sa pangulo sa mga yunoko ngadto kang hari Nabucodonosor. Nakigsulti ang hari kanila, og nakita niya nga walay sama kang Daniel, kang Ananias, kang Misael, ug kang Azarias. Busa gihimo silang mga alagad sa hari. Og bahin sa kaalam o panabot, iyang nakita nga ang ilang kaalam na 10 kapilo kaysa kaalam sa mga salamingkero o sa mga anting-anting nga sakop sa iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya o pagdaing hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdaing hangtod sa kahangturan. Daigon ikaw o Ginoong Diyos sa among mga katigulangan, angay kang daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan, ug may mayaong ngalan. Angay daygon ug bayawon, labaw sa tanang
katuigan. Lumaya o pagdayi, hangtod sa kahangturan. Daigun ikaw diya sa templo sa imong balaang himayan. Angay kang daigun ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daigun ikaw diya sa trono sa imong gingharian. Angay kang daigun ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig, hangtod sa kahangturan. Daigun ikaw nga nagadungaw ngadto sa mga kailadman, gikan sa imong trono diya sa mga kirubin. Angay kang daigun ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daigun ikaw diha sa aling sa kalangitan. Angay kang daigun ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig, hangtod sa kahangturan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Nakita ni Jesus ang mga dato nga naghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka kabyuda nga kabus kaayo nga naghulog sa duha ka dako. Ug miingon si Jesus, sultihan ko kamo nga kining kabus nga byuda labaw gayud ang gikahatag kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalag sa ilang mga gasa sa sobra sa ilahang bahandi. Apan siya, bisan pa siyang kakabus, mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Diha sa ato ang Ebanghelyo, nadungog nato pag-ayo, nga gidayig na Jesus ang usa ka byuda nga kabus. Nga didto sa templo, naghalad sa iyahang duha ka dako. Mingon si Jesus, ngadto siya mga tinunan, sultihan ko kamo, nga kining kabus nga byuda, labaw gayud ang kahatag kay kanilang tanan. Kay nguban, naghalad man silang mga gasa, nga sobra sa ilang bahandi. Apan siya, bisan siyang kakabus, mihatag sa tanan, nga iyang gikabuhian. Imagino nato, nga kaniadtong panahona, ang suhol sa usa ka adlaw, usa ka dako. Nga sato pa, gihatag sa byuda duha ka dako, balik duha ka adlaw niyang trabaho. Kita sa ato ang kaugalingon, nakaako ba kita paghatag sa atong dubalik duha ka adlaw nga suhulan sa atong pagtrabaho?
o sinsiyo lang. Mauna nga diha sa tong ebanghelyo gidayeg na Jesus ang maong byuda. Ngano man tungod kay bisan pa man siyang kakabus, iyang gihatag ang tanan. Ang tanan nga iyahang gikabuhian. Sama kanila sa mga martir Andres ug mga kauban. Yanong magtotoo apan bisan pa man ang kamatayon, wala nila kahadluki. Kay alang kanila ang pagbarug sa kamatuoran. Bugti niini mausab ang pagpuyo sa kinabuhing walay katapusan. Nabisan pa man sa katapusang agas o tulo silang dugo, ilang gayud nga gibarugan ang kamatuoran. Wala gayud sila naghinakog sa kinabuhi. Ihalad nila kini tungod og alang sa pagtuo o sa ilahang pagkakumbinsido sa paghigugma sa Dios. Muna makaigsunan ko na ni Kristo ang maong mensahe sa itong ebanghelyo ug ang kasaulugan nato sa mga martir Andres ug mga kauban, maghatag ka nato og hulagway kita mga magtotoo sama kanilang Andres ug mga kauban. Unsa man sad ang atong ikahatag o ikahalad alang sa Dios. Unsa may atong ikahalad aron mahiabot kita ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Doon na batay duha ka dako sama sa mga byuda kayang gihalad dito sa templo. Unsa may duha ka dako usab nato. Ang duha ka dako nga atong dala, nga atong ikahalad, magdala ba kini kanato ngadto sa kaharuhay atubangan sa Dios ug maghatod kanato ngadto sa kalautan. Kay basin baya ang atong dala mao ang tumang kasuko. Basin baya ang atong dala karon sa atong pagsimba mao ang atong mga kayubos, ang ato ang walay pagpasaylo, ang atong pagkamapahitason, ang atong pagkamapasigarbuhon tungod sa ato ang naabot sa kinabuhi. Kinautunta nga ang atong dala mao ang atong pagkamapaubsanon at tubangan sa Dios. Ang atong dala unta karon mao ang ato ang pagkamagihatagon, ang ato ang pagkamahigugmaon, ang atong pagkimakidaiton sa matag usa. Mao kini ang mga bahandi nga ato ikagasa ngadto sa Dios. Mao kini ang atong kinatibukan nga ato ikahalad kaniya nga magdala og maghatod kanato ngadto sa presensya sa Dios. Dili unta ang atong makahiubos, kasuko, walay pagpasaylo, pagkamapahitason ug uban pa. Nautunta nga dala nato kanunay sa atong pagampo, mao gayud ang atong kasing-kasing nga abli kanunay sa kabubuton sa Dios. Andam uta kita kanunay mutugyan sa atong kaugalingon ngadto kaniya. Dili siguro sama kanila kang San Andres ug mga kauban nga ilang gihalad ilang kinabuhi bugti sa pagtuo, apan hinautunta nga sa ato ang pagka-Kristyanos, sa atong pagkabinunyagan, mandigo kita nga mubarug sa pagtuo, manalipod sa atong pagkamagtutuo, sa atong pagkabinunyagan, sa atong pagka-Kristiyano nga kita nagatuo kang Kristo. Nautunta ang atong mabinuhatan pagpadayag sa kinabuhing Kristohanon. Hinautunta ang atong mga pulong pagpadayag sa kinabuhi nga iya sa Dios. Mga pulong nga maghatod ka nato ngadto sa presensya sa ato langit nung Amahan. Hinautunta nga sa atong pagbiya ning kalibutana, balo nato ang atong mga maayong binuhatan, ang atong pagkamaayo diha sa atong isikatao tungod sa ato ang pagpadayag sa pagkamahigugmaon sa Dios. Manindog palihog.
mga pag-ampo sa katawhan. Magmanggihatagon kita diha sa atong mga pag-ampo alang sa uban, agig tubag ngadto sa Dios, nga sa walay puas, nagtanyag kanato sa tanang butang. Moingon kita, manggihatagong Dios, panalangini kami. Manggihatagong Diyos, panalangini kami. Nga isip simbahan, magmanggihatagon kita sa pagpaambit dili lang gikan sa atong kaabunda, kundili gikan usab sa atong kakabos. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa publiko mahawas gikan sa kahakog o sa pag-abuso sa gahom. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga biyuda, ang mga naginusarang ginikanan, ug ang mga ilo, motubo diha sa kasantos ug mapanalanginan sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga masakiton, maghiusa sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga imo ontang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamomo, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang atong mihalin na nga mga paryente o kahigalaan makadayon ng ngadto sa tunayng puloy-anan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Langit nung Amahan, himo ang abli ang among mga kasing-kasing ngadto kanila nga naglibot kanamo sa ingon maila namo ang imong presensya diha sa among isikatao o nga kahigalaan o makakaplag kami o kalipay sa pagpaambit namo sa among kinabuhi ngadto kanila. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini among gihalan, ang panugbino nga abot sa yutam. O ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kana amo. Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos, Daigon ang Diyos, sangtod sa ang tuhuran. Mga igsuon, pagampo kamo, aron nagakog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ambahan nga labing balaan, dawata kining among gasa, sa among pagpasidungog sa mga pagpasakit sa mga martir sa Vietnam, taliwala sa mga pag-antos sa kinabuhi. Tabangi kami sa pag-unong kanimo ug sa paghalad sa among kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga mga martir sa pagsunod sa padag-ingnan ni Kristo, mihalad silang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom
ug nagalig-on sa among katawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang, ug imo silang gilig-on aron mahimo silang mga saksi pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gay dikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nini magasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipika sumihatag niini ngadto siya matinunan ug biingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya matinunan umiingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga mo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kami tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nakasamang langit, pagdaygo ng imong ngalan, Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ng himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagligsuunay. Peace be with you. Kudero sa Diyos nga nagawantang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, Kaluy kami, atagi kami sa Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapit alang sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Kami nga gialimahan sa usakapan nga among gidawat, nining pangilin sa mga balaang martir, nangamuyo kami Ginoo, nga magpabilin kami sa imong gugma, o pinaagi sa pagpailob, makadawaton ta kami sa ganti nga imong gisaad, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. O manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Hinahalad ng santos nga misa, dadan yung gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.